kabalo kasabot ka sa tingbon. Tingbon na nanggahi na gani ako ang utok dre, utok. Nanggahi na gani ako ang sa may nagahi nako. Kanin mo na eh. Asawa ba kibal-ur ba kining ligo dre. Uy, nag-ilas naman lagi ka. Ay, maliit na ko in taon. Kasi maliit ba? Maliit na ko layo para biyahe no. Usa man pwede ra man ta. Iskor mo nang kalaki. Sige, dagan na magagagrason. Gabi iwo ko kay iskor kay bata ipatunga karon na pud. Usala na ko na. So, ung ina namang galing, sunod na lang gud na gud. Uy, tingbon na lang na to. Usa tingbon. Nagahi na kay ako ah. Tingbon na lang na to din. Napay sige kag apurado, mangani kay ligo, baho kay kain. Sus pilar. Ako bago na ko humot na kay ko nakaligo na ko nya unsa man na. Hinlakaw. Ang oras pa gyud, wala na gyud. Dapat Doon lang na Davao ito saksak yun. Uy, dool nya traffic na kayo na kay dumi Lunes baya ron no. grabe wala nang panahon sa ko. Sunod na lang ganina no. Nakaduda Tingbon naman na ang nato na mga no. lakaw, bebe. Hindi makakasabot. Maligo kong dali-dali ko. Grabe po kay ko. Isa ko man kayo. Maliit na gid ko unsa namang oras ron. Di na gid na pwede. Duharon gina ka oras ng Davao dito lang tatagaan mo panahon Sunod tagsar na kay lang mo uli. tingbon kabalo kasabot ka sa tingbon. Tingbon na nanggahi na gani ako ang utok dre, utok. Nanggahi na gani ako ang sa may nagahi na. Ko Kanin mo na eh. grabe ro. Wala na gid siya panahon sa ko aba. Di na takahangyo mo sa Mani panahon. mabug ko og walay panahon. Grabe. Kanya saon man na ang oras may kuan ani. Kalaban na to. Grabe. Pigara gud kay ko ka kuan diri. Dali ra kaayo. Kamang ka. Grabe. Unahon mo nang ngano. Kasi unahon ni paminti man ay na ko lugar mo ani bitaw ko diri. Gabi mo pong gusto ipatunga sa Genesis niya karon. Imo Say, alangan. rason na pug ka. Manay mo na katulugon di. Alam magtukon ako na bata. Stila na yun mo eh. Silan kayo di makakasabot. Stila na kayo. Oh, ang oras ba? Nagtili ta. Kabarang kuan. Asa man? Susunod na lang. So tingnan ko na kailain sa ko. Okay, daghan nagkakagrason ba? Kailain mo ramang ginang imuha sa imong una-una. Nahuna mo na dako nimo eh. So una nagdako sa may pagtuon mo sa ko wala nagyugoy kakayahan. Grabe mo Di na ba? mo bibi. Nahuna kasi gikagduda. Sig duda. Gikagduda. Naa. Grabe tagsara gani kay mo uli diri ni nga naon pag ko bantay maglangi kas kuwag unsa imong ipasugo sa kuha. Bantay ka lang lagi. Paano manggaling? Tay ka lang lagi. Wala lagi tay. Kuan na na. Wala gyud tay sukot sa baho sa ni kalakihan ni. Wala na kay panahon sa kuha. Diya kasabot. Makasa- Uy, unsa nang oras gud o? Sabton ba ba na nga gabi eh. Wala Gabi ko yung tanya kisa man yung pakasudon ako. Eh gusto mo po kay Genesis ipatunga po sa. Dahil nga niabot man si Genesis. Apot. Ano sa mga ka? Imo mo ipadulog ng bata nga dako naman na. Di Ipadapin wala ni. naman gusto ni dulugod. Mo gani. Ito man, abi ba na ko gamay paghihapon na kay taw-taw nung yung kapitaan ng bataan na. Hindi kalit na magkataas. Mage. Mo gani ikaw nung nangita lang ikaw dahilan baro di ko ka-score nimo. Grabe rin gani mong gibuhat ko aba. Wala naman lang kay. Unsa namang oras, be? It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg.